Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Usa niya nakaadlaw ug papahulay ni nahiagi si Jesus ug ang iyang mga tinun-an sa kaumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila, ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo. Busa, ang mga Pariseo miingon kang Jesus, "Tan-awa ra, supak sa atong balaod kining gibuhat sa imong mga tinun-an sa adlawng igpapahulay." Si Jesus mitubag, "Wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikaon sa pan nga gihalad sa balay sa Dios. Kini nahitabo sa panahon nga si Abiatar mao ang pangulong pari. Sumala sa atong balaod, ang mga pari lamang maoy makakaon niining pan nga hinalad, apan si David mikaon niini ug iya paganing gipakaon ang iyang mga kauban." Ug unya miingon si Jesus, "Ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa kaayuhan sa tawo, apan wala buhata ang tawo alang sa adlawng igpapahulay. Busa ang anak sa tawo maoy magbuot sa angayng buhaton bisan sa adlawng igpapahulay." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo karon nagdala kanato sa mahinungdanong paghuna-huna bahin sa atong pagsabot sa balaod ug ang atong relasyon sa Dios. Si Jesus naghatag kanato og panag-ingnan unsaon pagsabot sa tinuod nga kahulugan sa balaod sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa maong ebanghelyo, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an naglakaw sa kaumahan ug nagkuha sila og mga uhot aron makakaon. Gikasuko kini sa mga Pariseo kay para kanila kini mao ang paglapas sa balaod sa adlawng igpapahulay. Apan si Jesus mitubag, "Ang adlawng igpapahulay gihimo alang sa tawo, dili ang tawo alang sa adlawng igpapahulay." Kini nga mga pulong nagpadayag nga ang balaod dili angay mahimong hinungdan sa pagkaulipon, apan usa ka agianan aron mapadayag ang gugma ug kaluoy sa Dios. Ang adlawng igpapahulay gihimo aron makapahuway ang tawo, makaduol sa Dios ug makapahimulos sa iyang panalangin. Apan ang Pariseo nagtuo nga ang balaod mao ang katapusan sa tanan. Makapamalandong kita niini sa atong kinabuhi. Aduna ba kitay mga buhat o pagkinabuhi diin mas gihatagan natog bili ang tradisyon o lagda kaysa gugma sa kaluoy? Sa atong komunidad, magkauban ang relihiyoso o sa atong mga gimbuhaton, dili unta nato kalimtan nga ang tinuod nga pag-alagad dili lang pagsunod sa mga porma, apan ang pagpakita og buhi nga gugma ngadto sa isig katawo. Atong hinumduman ang gisulti ni Jesus, ang anak sa tawo mao ang Ginoo sa adlawng igpapahulay. Siya ang punuan sa tanan ug ang tanan nga atong buhaton alang kaniya maghatag og kahulugan sa atong kinabuhi. Ang atong tinuod nga pagsunod sa balaod magpakita unta sa kaluoy ug gugma sa Dios, dili lang sa sulod sa simbahan kundi bisan sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Mga igsoon, atong ihangyo sa Ginoo ang grasya nga masabtan ang tinuod nga espiritu sa balaod, ang pagpakabana sa uban, ang paghatag og hustisya ug ang pagpadayag sa gugma nga nagahari sa atong adlaw-adlaw nga paglakaw uban niya. Mahimo unta nga mapadayag nato ang kabubuton sa Dios sa kalipay, kalinaw ug kaluoy. Amen.